Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Diha sa atong mga kadalanan karon, atong makita og masaksihan ang kanunayng pag-ayo niini tungod sa mga sunod-sunod nga kusog nga ulan ug pagbaha. Aron hapsay ug dali ang komunikasyon ug ang pagbiyahe. Nini kaduhang Domingo sa Adbyento gihagit usab kita sa pag-andam sa dalan sa atong kinabuhi alang sa pag-abot sa Dios. Nining Santos nga Eucharistia, atong iampo ang mga magtutudlo, mga educators, nga unta ang kahayag ni Kristo mo'y mulamdag kanila, samtang ilang giumol o giandam ang mga estudyante nga mamahimong maayong Kristiyano ug andam nga moalagad sa ilang isikatawo. Ato sa bihalad, ang atong mga katuyuan, lakip na ang mga prayer requests nga gipadala sa atong mga kaigsuonan. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasa kanimo. Maigsoon na niya kita karon sa ikaduhang Domingo sa Adbyento. Sa dili pa kita mopadayon sa Santos nga Misa, atong dagkutan ang ikaduhang kandila sa Adbyento. Ato kiningihalad alang sa tanan nga mga magtutudlo o educators, samtang ato silang yampo nga unta ang ilang pagpaningkamot nga magkakat-on ang ilang mga estudyante, magbunga unta kini inubanan sa grasya sa Dios. Aron mandam kita sa pagsaulog nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglihok. Isugilon ko sayod ka man, nakilingalan.
Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpon pagsugat sa imong anak. Hinunua, linamdagan sa langitnon mong kaalam, himoa kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kiniya mong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem ug ingna siya nga wala nay gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam ug dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tul-id ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo, kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. Tungas sa habog nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa maayong balita. Hala, singgit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ania na ang imong Dios. Ania na ang Ginoong Dios ug maghari na gayud siya. Ania siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang kuguson, ug agagon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. O katagi kami sa imong pangluwas. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. O katagi kami sa imong pangluwas. Pamatiun ako ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo. Kay nagasangyaw siya sa kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayud ang iyang kaluwasan kanila, nga madlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. O katagi kami sa imong pangluwas. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magtagbo. Ang katarong ug kalinaw maghakanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami
sa imong kaayo. O gatagi kami sa imong pangluwas. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang kataron maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diya sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. O katagi kami sa imong pangluwas. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Apan mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa 1,000 ka tuig ug ang 1,000 ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo. Kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol umubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan. Niadtong adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguok ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug maut-ot ug mahanaw ang yuta uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw nga ang langit musilaob ug maut-ot ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios, nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo, nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mga pulong mo, O Ginoo, maglion unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaka ninyo, manap sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Mao kini ang mayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sulat ni propeta Isaías. Aniya ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo, aron andamo niya ang imong agianan. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo.
hawanin ninyo ang iyang agyanan. Busa namunyag si Juan sa mga tawo didto sa kamingawan ug nagwali. Hinulsoli og biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tawo sa lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan didto sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Panit ang iyang bakos ug dulon ug dugos ang iyang kalanon. Mingon siya sa katawhan, ang tawo nga moanhi sulod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon ko diyan ni Kristo ani na kita karon sa ikaduhang Domingo sa Adbyento. Nindot kayo kay bisan pa man og dunay COVID, sayod ta nga ang COVID dili makapilde sa Pasko. Mo yun wala dili. Mo yun mo di. Kabaw ko nga bisan pa man og dunay COVID, malipayon gyapon ta. Bisan pa man og maingon ta wa siguro'y manaygon, malipayon gyapon ta tungod kay ang Pasko mismo sayod ta nga maghatag na siya og kalipay nato. Dili lamang ang palibot, dili lamang tungod kay makadawat tag 13-month pay o pinaskuhan, kundi dili tungod diha sa Pasko, ang Dios mismo nianhi dinhi kanato. Mao nga ang atong kasing-kasing bisan pa man luyo sa kapobre o sa mga sakit, malipayon gihapon tang tanan. Apan sa dili pa kita magsaulog sa Pasko, nindot kaayo nga ang atong andamon, atong kaugalingon. Ang uban wala pa'y Nobyembre, madungog na nato ang mga huni sa Pasko, ang mga kanta. Ang uban nagkidlap-kidlap na ang ilahang mga balay. There were several preparations nga ilang gibuhat. Panghandam sa balay, ilisa ng mga kurtina o pangpasko nga kurtina, magbutang og mga Christmas light, ang uban nagmuntar na pod sa ilahang Christmas tree. Nindot na siya, pero kanang mga butanga external ra kaayo. Nindot pod nga atong andamon ang atong sud sa atong kaugalingon. Nining atong ebanghelyo karon, si Juan namunyag siya sa mga tawo, iyahang gitudluan, iyahang giawhag nga magbasol sa ilahang mga kasalanan. Kay nganuman moabot si Jesus. So there were necessary preparations, not only external but labi na gyud sa internal nga preparasyon. Posible man nga nindot kaayo ta og balay, nindot kaayo ta og mga Christmas lights, pero ang ato mismong kasing-kasing puno sa mga kalagot, puno sa kasuya, puno sa kahiubos, puno sa mga pagpamakak. Mahimo kahang nindot ang atong pagsaulog sa Pasko. Di ka mahimong ang atong Pasko murag igo lang sa kaon, igo lang sa Christmas party, igo lang sa pagpamalit og mga material nga mga butang. Ang atong Pasko makatabang ka nato sa atong relasyon sa Dios. Makatabang ka nato sa pagtubo sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Ang diwa sa Pasko dili lamang sa Christmas party o sa exchanging gift o sa pagpanaygon, kundi nga si Jesus mismo maapil sa ato mismong kaugalingon, katong kaugalingong kinabuhi. Mao nga importante nga andamon ang atong kalag, ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing ug usa kanindot nga pagpangandam niya na mao ang pagpangumpisal. Paglimpyo sa atong hunahuna, paglimpyo sa atong kasing-kasing, aron nga sa panahon nga handumon na nato ang pagkataho sa atong Ginoo, makaingon ta nga andam ang akong kasing-kasing sa pagdawat sa Dios sa iyang pagbalik sa atong pagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan. Ang mga katawhan atong panahon na nila ni Juan, nangandoy sila og propeta, kay dugay na kayong panahon nga walay propeta. Ang mga propeta alang kanila sama sa atong mga pari karon, mooy mutudlo, mooy mugiya, mooy muhupay sa ilang mga espirituhanon, sa ilahang mga kinahanglanon nga sa ilahang kalag. Mudasig kanila, mugiya kanila, mutudlo kanila. And several years nga walay mga propeta. O ganiya, nakadungog sila ni Juan, nagtudlo, nagsangyaw, kabahin sa pag-abot sa Dios.
Mao nga excited kayo sila. And tungod sa ilang ka-excited, unsay gisulti ni Juan kanila, ilang gituman. Ug mingon si Juan, pagbasol kamo sa inyong mga sala. Biyain ninyo ang dautan nga mga binuhatan. Hinaot po unta mga igsuon sa atong pagpangandam karon nining sa Pasko nga maabot, duol na gyud kay duha na lang ka semana Pasko na. Hinaot unta nga ang atong pagpangandam dili lamang sa mga material nga mga pagpangandam, kundi labaw sa tanan sa atong espirituhanon nga pangandam. Manindog palihog atong baguhon ang atoang pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, kinsa kanunay mapailubon ug matinud-anon sa iyang mga saad, uban sa paglaom ug kadasig. Mangandam kita alang sa pagabot ni Hesukristo, iyang anak dinhi sa kalibutan, ug maingon kita, Umari ka, Ginoong Hesus. Umari ka, Ginoong Hesus. Nga ang tibuok simbahan uban sa mga pangulo niini pinaagi sa ilang pagsangyaw sa ebanghelyo, magiyahan unta ang tanang katawhan sa pag-andam sa dalan alang sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Nga ang atong mga magtutudlo sa kanunay magmadasigon sa pag-umol sa ilang mga tinun-an, dili lang sa kaalam o kahibalo, kundili nga ang ilang mga estudyante mamahimo sabunta nga maayong mga Kristiyano ug lumulupyo sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Nga sa pagahinta ni ining adlaw alang sa Catholic Handicap Day and National AIDS Sunday, ato sabunta ipakita sa mga may kakulian sa panglawas ang atong pagtahod ug pag-amuma kanila. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Ang atong pagtuo sa pag-abot sa Ginoo, magpuno ka nato sa kalipay ug magdasig ka nato sa pagbag-o sa atong kaugalingon ug sa kalibutan nga atong gipuy-an. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camumut Obispo, Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Ngang atong mga igsuon nga mitaliwan na sa laing kinabuhi, ilabi na ang deceased benefactors and collaborators ni ining TV Mass, makabato na unta sa kinabuhing tunhay didto sa langit.
Magampo kita sa Ginoo. O marika, Ginoong Hesus. Mangaliw po kita karon sa langit ng Amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios among Amahan, itugot nga ang imong anak magpuyo uban kanamo aron makita namo ang kahulugan sa pagpuyo alang sa usag-usa ug alang kanimo among Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapaypay unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pag-ampo ug sakripisyo. Ug tungod kay wala manggayod kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga paganhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatutos siya sa inahan nga ulay. Gisangyo siya ni Juan nga magbubunyag ug gipailas siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walayhunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, balaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagawom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang lahong ang himaya
Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhay ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita tang panagining sunay. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento, tudloi kami nga mapalabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon karon atong iampo atong maigsoon nga nagmasakiton diha sa inyohang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Kung kinsa katong adunay membro sa pamilya nga nagmasakiton, mahimo nga mag-alirong unya itapion ninyo ang inyohang mga kamot. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaa usab kanimo. langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan.
Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mapasalamaton kaming mga Madres and Daughters of St. Paul sa tanan nga ning tabang aron sa makausapa atong mahatod kining santos nga Eucharistia diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Salamat ilabi na kang Reverend Father Rohel Murillo from the Archdiocese of Cebu. Salamat sab sa atong choir, ang Sons of Mary, sa atong mga sponsors ug benefactors, ug kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donations, daghan kayong salamat. Sa makausapa, gusto kong ipahibalo nga ang Gospel Power available na sa Paulines Media Center. This is the most precious gift you can give this Christmas. Let us daily be nourished by the Word of God. Please call or visit Paulines Media Center for more information. O kaniyong tanan nga gustong motabang, palihog ipadala lang ang inyong donasyon sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong i-deposito sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat. Inighuman ining santos nga misa atong isunod ang segment alang sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Kaninyong tanan nga mitambong nining atong santos nga misa, kamong mga ni partisipar o ni simba diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Daghang salamat. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos. Namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbaon. Tungod sa dakong kalipay ug tim-os nga pasalamat ngadto sa Dios, tungod sa gasa sa pagtuo nga atong nadawat, dugay nang naglatid ug dagkong kalihukan ang atong simbahan, labi na sa maabot nga 2021 nga mao ang atong ika-500 nga kasumaran. Apan tungod sa kalit ug sunod-sunod nga mga kalamidad, trahedya ug problema, labi na nining nagpadayon nga pandemya, daw nahugno dili lang ang atong mga plano, kundi labi na ang mga dakong sakop sa atong simbahan. Apan tungod usab gihapon sa maong gasa sa Kristohanong pagtuo, walay trahedya, problema o bisan pa pandemya nga makapugong kanato sa pagtimaan ug pagsadya sa atong pagkakristiyano. Busa, ang usa ka semana lamang nga kalihukan, ang atong pagsaulog sa atong ika-500 nga kasumaran will be a year-long celebration. Nga sa ato pa, sa Abril 4, 2021, mao ang pag-abli sa tibok tuig nga kasaulogan ug mga kalihukan hangtod nga motapos kini
sa Abril 22, 2022. Usa nga atong atangan, mao nga atong pagsaulog ug pagpasalamat sa bunyag sa Kristohanong pagtuo. Busa, daghang mga kalihukan nga angayan natong atangan ug salmutan aron bisan pa sa mga problema nga atong gipas-an. Dungang gihapon natong saulogon ang atong pagka-Kristohanon tungod kay kitang tanan. We are all gifted to give. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors.